ang pamaagi ni Hesus sa paghimo o kaning mga apostoles sama ni Mateo, lahi kayo sa standard nato nga mga tao. Ang atong qualifications nga pilion kana gyung haom sa trabaho niya. Pananglitan o motrabaho ka o kaning accounting, graduate sa gyud ka og accounting. Trabaho ka pagka-pulis, mo eskwela gyud ka sa kursos pagka-pulis. Nautical, graduate sa kag nautical. Pero si Jesus, ang iyang suguon sa pagsuwat sa iyang ebanghelyo o ang iyang giplanuhan nga himuong magsasangyaw sa maong ebanghelyo, usa ka tawo nga gitawag sa publiko nga makasasala. O kinsa maning makasasalaa, kaning mga kobrador sa buhis. Lisod kay suguon nimo ang usa ka tawo nga naputo sa sala sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Murabag unsa may gipakita ni Jesus dinhi nga way arang niya. Si San Pablo sad ug atong hisgutan ang iyang kinabuhi, iya sang gitawag sad siya ni Jesus samtang naglutos pa siya sa mga tinun-an ni Jesus, iyang gipangpatay, iyang gipapriso. Aning panahona katong padung siya sa Damasco nga porte na gid niya kaagresibo nga mo lutos, kadto pag yung panahona nga siya gitawag ni Jesus aron suguon nga mahimong apostoles or apostol ngadto sa mga dili Hudiyo. So way arang sa Ginoo. Nya kay wa may arang sa Ginoo, kita sang mga tao nga nagsunod niya mutuo taani og mulaom taani. Muna kining mga kahimtang ros kalibutan nga murag na magipanahon no makaingon tawa na gid ni paglaom ning tawhana usab maliso pay bukos ang sana maliso pa ang sa tugana bukos kawayan. Napatoy uban maingon mutuo ko kun muputi ng uwak. Nara ba sa usahay muputi sa nang uwak panagsa. Ang lisod-lisod sa tingali kanayon mutuo ko kun ang sapa musaka na padung sa bukid. Mga imposible ba? Pero ang Ginoo nagsulti nato nga kinahanglan gyud nga kita mulaom. Nya samtang mulaom ta, kinahanglan sad nga mobansay ta sa mga makapalambo sa paglaom o makapahimong tinuod sa gahom sa Ginoo nga muusab sa sitwasyon or sa tao. Ug unsa maning mga buhata, si San Pablo sa atong unang pagbasa naghisgot siya nga nabilanggo siya tungod sa ebanghelyo. Mo nang niingon siya, kitang tanan gitawag og nindot gyud unta nga kita muhaom sa atong kinabuhi, muhaom ta sa atong pagkatinawag. Nya nagmention siya din higpipila ka mga pahaom ba nga kita mga tinawag. Aw kita gud mga Kristiyanos nagsimba dinhi hasta dias online siging paminaw sa misa or simbas misa, muhaom unta kuno taani. Ug unsa may atong mga batasan nga batunan kining pagka mapaubsanon. Mo ginay naguna humility. Pag paubsanon kamo, pag maaghop kanang pagka meek, dili ba masuko ba aghop o kasing-kasing, o pag mapailubon kanunay patience. So kaning meek, humble, nya patient nga tao mao ni siya ang makapausab, dali kay ni siyang makapausab sa kasing-kasing o sa sitwasyon. Bisan diha sa pamilya, tistingin ninyo, gubot kayo inyong pamilya, pagpaubos lang, dawata lang yun, nga imo ng pamilya, puyo diha, ay pagsiglakaw-lakaw, ay paglikay, lingkuri ba, yak ang maong sitwasyon, pagpailob, niya, ayaw sige kasuko, nawa, di ba,
Nigsunod anang panahon, makaingon gyud ka epektibo man sad. Naabda to'y nag-away nga pamilya nga portig yung gubuta. Sukad pa kuno pagkaminyo nila, portig yung gubuta. Sa dihang nagpatambag nga rin ako, niya akong gitambagan nga dawatan ang imong asawa. Aron sa dang imong asawa, di na magsigigyaw-yaw. Sige, sa kagreklamong banaha ka. Niya antusa gyud. Niya pagampo gyud maayo. Mao na to ang among termino, ampo, alagad, antos. Mao na among termino. Sa dihang gi-practice ni Sbana, karon magsigim nagsulti nako. Wa na gyud kuno sila mag-away. Gimingaw na gyud kuno siya usay ang hagdon niyang asawa. Dai mag-away sa tay kada adlaw man ta sa una, karon di na man ta mag-away. Ilag yung awayan sa una kanadyo kwarta gyud. Kwarta. Karon kuno din agin sila maghisgot bahin anang kwarta. Kanang relax na gyud kay sila nako. Giunsa man na ninyo? Ampo, alagad niya antos. Pareha, maura ba ni haom-haom ra ba ni ani? Ipakita ang inyong gugma pinaagi sa pagtinabangay. Ang gugma sa banag asawa magtinabangay, tabang og hugas plato, tabangan sad. Nindot kay na kanabitang imong asawa nagmoy tig sabon, nya ikay tigwaswas sa plato. Kadindot ana no. Nya manglaba, kuyog sad mo, ikay tighumol, siya tig sabon. Di ba? Ikay tigpuga, siya tighayhay. Nindot kayo. Gibuhat na ninyo. Wah, gyud usa dito katrabaho kusmod gignaw, usa sa dito laing sa gibuhat kusmod sa gnaw. So sloya mo na ang gugma ipakita gyud sa atong pagsunod sa mga maayong hiyas. Unya dayon mutuo gyud ta nga matag tawo gigasahan sa Ginoo matud pang San Pablo. Lain-lain tagasa, dili na to uniform. Why sinahay? Kining tanan na to mga talent, mga gasa, ato ning tipunon kuno para pagpalambo sa atong simbahan, sa atong pagtuo. Tinuod gid na, bisan gani ang bati nga tao, magamit nato pagpalambo sa atong pagtuo. Kana mga drug addicts, kana mga kawatan, tulisan, mga kurakot kayo. Muna gipakita ni Kristo mo tong paghuman yung Kristo tawag ni Mateo, gitigom nila ang mga makasasala, dungan silang kaon dito. Ang mga Parisiyo nga why virtue aning pagka mapailobon, pagka mahigug maon, criticize dayon, nanaway dayon. Pero si Kristo, lain kay siya gunahonay, ingon siya, mianhi ko para sa mga makasasala, dili sa mga matarong. Karon kita sad og makakita tag makasasala mo ingon sad ta maora ba ni sila gianhi ni Kristo, ato sa ni silang atimanon sa mas paghigugma ni Kristo nila. Nya sa atong pagbuhat ana mainila kaayo ta sa kalibutan. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, ang ilang mensahe mikaylap sa tibuok kalibutan. Ang mensahe ni Saint Francis of Assisi, ang mensahe nila ni Mother Teresa, nila ni San Roque, San Isidro Labrador, o kining mga apostoles sama ni San Mateo, labi na gyud kay nagpakamatay siya, hangtod karon mikaylap sa tibuok kalibutan. Ug mao ni ang makahatag og dakong paglaom og kausaban sa kalibutan. Niya kung ang kalibutan mausab pinaagis mensahe ani mga apostoles, unsa naka ang pag-usab lang sa imong pamilya, ang pag-usab lang sa imong mga silingan, ang pag-usab lang dinhi sa atong usa ka parokya. Mo na og magtinabangay ta. Ang ato dinhing parokya, ang atong paagis pagtinabangay kanig yung baligya aning slat. Tungod aning atong slat-slat, hastang daghana ra tanawalan ni atong parokya, atong simbahan nangausab, wa mausab kay nabati, nag-anam og kanindot. Kanang symbolic ni siya na kung magtinabangay di ay ta, unya sunod sa pamaagi ni Kristo nga dili kwarta ang higugmaon kung dili ang pagtinabangay, paghigugmaay,
mga usab gyud gikan sa bati munindot, gikan sa nindot mas munindot, og hangtod gyud musangko tas kinanindutan nga kinabuhi nga mao ang langit. Diin tuan nagpuyo na ron sila si San Mateo og kuyog sa mahal nga Birhen Maria, nilang San Vicente Ferrer og sa tanang mga anghel og mga santo sa langit. Pagkanindot og matipon ta didto, no? Sige, munay atong pangandoyon kanunay.